Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no, maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi kanatong tanan no, kumusta? Adlaw dai kanang Lunes no, pitsa uno na jud sa buwan sa Hunyo, tuig 2026. O sa dili pa day no, shout out ay ko no kang Christopher Glenn Tagalog. Salamat kay Idol no sa pagsubaybay no, shout out kay Idol. Christopher Glenn Tagalog, thank you kayo sa pagsunod no sa mga sugilanon nga gikan sa atong drama o sa tanan nga nagsunod ang dramahan no. Salamat kayo sa pagsubaybay. Ilabi na ni Christopher Glenn Tagalog, amping na idol. Thank you kayo no sa pagsubaybay. Shout out diha. Bay no. Ang suwatan po karon no pinadaka kini sa usa ka babae nga nagpatago lang sa pangalan nga Doris. Bahin kinino sa iyang bana nga magpatao ng bulitas. Banik kinino sa pagpaminaw no sa kung ako ang pasultihon nga sender si Doris. Kini akong bana na kuryentihan ko nun ni siya sa ulitaw pa siya kay mikatkat magpusti unya natagak pagyud. Manang usahay, di gid masabot ang lihok niya ba? Ug kun nganong na problema ko ani niya, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Bawat naisin mo'y ibibigay sa'yo. Naisin mo'y ibibigay ko. Batian ni mo. Uy, maghilabot bang yung kanako. Uy. Ay, paminaw. Ganun. Ano di ay? Nindo tayo yun yung tingog. Thank you so much. Thank you so much. Basta bungol ka. Nindo kay kag tingog. Basta bungol ang maminaw ba. Ato mo sa inyo okay slinga na to. Ano na okay man? Puro sila bungol. Tawanan no. Ingon sila nga. Kanong nagkanta din sa ato. Akong gingan nga. Ako na sawas. Doris. Nga naman eh. Onya. Na, di sila mo to. Ano dili man sila mo to? Abi ko nulag na isunog. Paraw ka. Ayay. Ha? Huwag yung kay buot pabluha ka. Swerte ka nakalikay ka. Huwag kay buot. Ayay. Kining, pre. Pre. Kining kuan ba, pre? Na akong miko, pre. Mamutangay na, manauray nagbulitas, pre. Mamutangay nagbulitas ba? Kadabang imong junior, mamutangay nagbulitas. Para matagbaw ang misis. Pare, pre, noon some town. Ulagi! Mo man ay usor. Taga na kayong nagpabutang nga na bulitas, pre. No ba? Usa man, pataod ka. Ha? Taon. Nangisa ko kasawa. Basag di siya ganahan ng bulitas-bulitas. Wa ko di ganahan na, pre. Basta makatilaw lang. Bisa gani ang kanang mga buring. Ampay mo. Na. Ang mga buririk? Lagi. Mo ba, pre? Ako bitaw magpataon man ko, pero ingon po siya nga, hindi mo tao do usalang kabuok. Kanang duha o tuo, nga tos lima, kay kuan man, kanang inistisyahan ko no. Di mausik ba? Parang anesthesia, di mausik. Kanang matingob sa ang pagtrabaho ba? Pre, ako pa rin mo. Pataon ka bulitas. Kanang murag bulas bisbol. Maura, pre. Kung saman, ha? Ingon ako daan, saman. Abi nang hisa ko sa sawa, pre. Taon. Beda sa dana istorya, ha, eh. Di ikaw papakuha na. Lisod kayo mapatao to. Kaya ba ito masawa? Kasi di siya ganahan. Ha? Sige. Kaning kuan. Sige, pre. Basta huwag yan ko sawa. Huwag gini ko. Sulti dayon ko, ha? Huwag ba din? Patao to. Sulti dayon ko na ko, ha? Okay, pre. Sao ng kabutsultis, Doris. Sugot ka na siya. O, di mo sigot. Watay mo. Kadnaharbo yung taong kublitas-blitas, ha? Prepeda. Aning gawas siya ako asawa. Asundan ako siya. Inisuod niya sa kwarto. Asundan ako. Day. Unsa man dong? Closing sa kuning door na yan. Ayaw mo kadugog. Kuhan ba, day? Kanang doon na ito isultin mo? Unsa man na makakwarta ta ana? Ano, eh? Kwarta-taon. Ikaw ba, kwarta? Hindi mo... Natural. Unsa di ay? Unsa di importante din sa kalibutan, di ba kwarta? Di ka kalihok kuno kay kwarta. Pero dili sad sa ingon hanggang mangyatak na lang sa kasaubang tao para lang makakwarta ha. Kanang sa tinarong sad na paagi sad. Yes.
Di lagi ni kwarta. Pero malipay ka ni. Unsa lagi na o? At ko lang yung nimo ha. Unsa man? Sugot ka, patawad ko bulitas. Ha? Oh, kuan ba? Kini ako ba? Tauran to bulitas. Unsa imuha oy? Klaro ka Pablo oy. Ay, bida, kini ba ako da junior ba ha? Pabutangan ko di bulitas. Kanang murag gidakon o bulas bilyard. Okay ka na. Ganahan ba ka, ha? Kay uban taon, napataod man, ha? Ganahan ko kay sila. Mao ni usor bulitas. Unsa man? Ang imuha butangag bulitas? Yes, guys. Ganun ta? Ilom diha ay, pagpuyo diha. Niyabag naman tingali ka. Ano man? Ngano ko tong butangan man mo bulitas? Unsa man ang imo bisikleta? Kuan ba ni mo ni uso-usuro no unsa mo ka? Pagpuyo Pablo. Ay, mga ambisyon uroy ka. Maglisod mga kag pabarong ana. Samot ang naibulitas. Pabugatan ana. Ano day bulitas kini musud? Daba diha ay, daghan kag rason. Di mo na pabugat bulitas. Day andun ni purpose na pagilok mo na, ha? Daba diha. Ay ha? Kit unti ka ha? Paresa ni ba? Awa. Ako i-search ha? Tanawa. Tanawa na. Ha? Mao na siya pulma. Tanawa na. Ay, Murag masinggan ba daghan kay bala? Tanawa ha? Ganahan kang maingon ana ang pormas imuha. Ah. Kalain ana, tanawa ra gud na o. Mura ba na nag-ugom og bahaw. Basta di ko ana kabatig naong ana. Ganahan ka ana. Oy, ug magpataod man gani ka na Pablo, may pag-ipaputol na ng imo. Dai. Wagid ko mosugot nga magpataod og bulitas ang akong bana kag gibatian ko sa dagway lang gyud daan, bati gyud. Mao nga ako ko siyang gipasidan-an. Unya, Pre, usa naman, pre. Di masugot ko sawa, pre. Di masugot. Di na masugot kayo wa pa makatilaw. Pero, makatilaw na kanina, pre. Ingnan kong bakakon, pre. Kaya mao ginasulti sa kong mga amigo nga nagpataod, anak. Dako do kayo diferensya. Ang usa gana ko kaubano, wa pa siya magpabutangan ng bulitas, pre. Sa usa ka adlaw, may nagkaduha sila mag-jer-jer siyang asawa. Diba? Pero, sa diha nagpabutang siya, pamahaw, paniudto, panihapon. Ayan ang masawa mo yung hagad, pre. Mo, pre. Inana din na. O lagi. Ay nagsulti mong sawa. I-surprise ba? Di ba makaingon lagi rin, hata pa. Saba ka rin, pre. Tukan sa tanong. Lagi, di na ba mo ito? Testing. Total, di yun siya pwede. May umang ipatang-tang, pre. Matang-tang din. Uy, pwede sa nag-imong papunan, ilisan, ano ba? Mo ba? O lagi. Sige na para magdungan ta. Ay laksaba si mo asawa. Ano sa man, pre? Sige. Pre. Ako rin may go, pre. Actually, manunuli rin siya, pre. Unya, pagkakaroon, pwede sa mo taon o bulitas. Mo ba? Akong migo si King. King. Ako rin kumpare, Pablo. Pabs. Kanin siya, Pabs. Kuhan, pagana ginunis mga babae, Pabs. Mao na siya alternative sa gutay. Gutay? Kaway, way, kaway dia. Ito, tapil mo pa. Kung gusto ka gutay, pwede saan. Ha? Mamaligyan sa kuhanan. Sila sa kuhanan. Di ba? Sama gusto ka? Di pwede. Ay, di pwede. Di pwede patawag lang kag bulitas. Pwede, bulitas lang, ha? Bulitas lang gusto? Batangan sa natugot ay. Nindot kayo. Ay, Bulitas una niya, gutay sunod. Unsa yung na mo? Lisod na do, lisod na, Pabs. Kay ug butangan na to nagbulitas. Nya, butangan sa neto gutay. Di na masod ang gutay. Mo ba? Oo, kanala sa bulitas. Saman. Kanal lang. Kanal lang, pre. Sakto na, pre. Kanal lang. Sige. Kasi may una ninyo. Medyo konsultes kong sawang pataod ko. Dili ako palata. Haggal kilsuris na ko. Okay. Patugtog lang ko. Ano yung nagkapoy ko sa trabaho ba? Sakit sa di ay, pero okay na. Okay. Ayun, yung samad, pero tok adlaw ram ko nun eh. Okay na eh. Ay, nisod ako sawa. Patugtog ko. Ano yung nagkapoy ko? Hinahinay ko gagok, be. Dong? Dong. Kaluitan sa kong bana ni Hagok ug maayo. Kikapoy kitingalis pagtrabaho. Dila na ko andog ko oy.
Namias tawag na ako eh. Sakit pa man. May gani kay huwag mo ako sa ibida. Gikuot pa niyo na. Siya agit ako ni. Kita siguro siyang nihagok kong maayo. Nisabot siyang ikapoy ko. May kinagmata na di ay ka. Dali na, nagasugad na ko. Mamahaw na ta. Oo, Sunod day. kayong diri ha. Day. Wow, kalamig sa sudan. Ay. Siyempre, kay hago kay kagahapon. Bitaw day. Kapos trabaho gapon. Ay, di ka na magtrabaho gapon. Ay. Mabitang wata na lang katanduga agahapon. Kay pwerte gidi mong hagok. Lami dyan kay imuntog. Okay. Thanks, day. Salamat kayo. Sige kaon na. Sige. Hawagin tayo kalimutan na mo asawa. Nga nagpatawad ko bulita sa ko Ang bugat-bugat mo sa dayo. Ikid-ikid ko ba? Basig mo kampana ba? Sige lang dahil. Sige lang. Inigkaayo ani. Pirahan ti kag mayo. Ikaw day. Sa pangandoy ni mo sa lakim kauban ni mo sa tibok kinabuhi. Wala ko mangandoy. Uy, kay na naman ka. Mao ba? Ang ako kong kauban, kuyo pangandoy ba sa lalaki nga iyang mahimo kapikas sa kinabuhi. Ansa man? Ang mandoy siya nga kanang lalaki nga di mo dapat. Kanang lalaki nga di siya talikdan, di daganan. Yang pinapangandoy gyud niya day kanang lalaki nga taas bunal. Kanya na tinuod ang iyang pangandoy. Tinuod mo kuno. Kay may adto mo kuno sila ha. Usa ka laki nga pag-abli niya sa pultahan, usa ka laki nga way kamot, Ha? way tiil. Ang utan na siya, kinsa man ka? Tubag sa laki nga, ako ang imong ipangita, ang imong ipangandoy. Pero silang katawa kay pungkol man. Way kamot, way tiil, pungkol. Unya? Ingon din siya nga, giyon sa mo pagsiguro nga ikaw may akong gipangandoy. Ingon din yung laki, ako lang imong gipangita. Ang imong gipangandoy, wa ko'y kamot. So, dili ko manapati mo, ha? Dili ko kapasakiti mo. Unya, wa ko'y tiil. Samot ang di ti kadaganan. Unya? Giingnan niyang lalaki. Usara may akong ganong gipangandoy. Kanang lalaki taas ubunal. Taas ng imo. Unya, unsa masulti sa lalaki? Ingon ko ng lalaki. Ano na alam. Wa ko'y kamot. Wa ko'y tiil. Unsay gamit ng pagpisli sa turbi. Kaya itaas kayo na. Tama niya, ay! Pulos-ulan dyan ka binuang ka na yung istorya niya, ay! Okay na ni. Pwede na ni sabong. Yan, may nakinitari. Karong gabi, testingan ako. So, kaya reaction ko. Masuko kasi. Abala. Total. Pwede naman siguro ni patangtang. Di sige na. Ipatangdang ko na yun eh. Ay, murag kisabot siya na. Murag halamay kayo. Murag okay kayo. Ligo siya na. Well, testingan to eh. Muna ko suwad sa kwarto. Pero di ko matawag. Magduka-duka ko na iko. Di ba? Magduwa ko games cellphone. Magduwa-duwa ko. Ay, kagapoy. Gapoy ka day. Say gusto ni mo, masahian di ka? Wala ka nindot, anak dong. Sige, pi, masahi ko. Nya ako manimog masahi. Kay kaya akong kabuhi, ha? Oo, say nga, day. Paano siya, no? Iya, pag ipaklaro. Sige na pa, aron lami ang akong tug. Okay, day, sure. Ato masayan. Kinawala ba ang ha? Tanan gid. Para ganahan ka. Sige. Kay kayon tanan mong kinabuhi nga mo'y nagdaa sa imong kabuhi. Ayan ko. Dong, unsa man ni nga what's the style? Uy. Ko ang little style. Unsa nga? Pituk kaya, ani. Suyo punta na imong oyster sauce. Kani ay. Aray. Naunsa ka? Waday. Ngano ka, uy? Sakita na imong kumot ay. Huwag mo na ako kumuta. Time pa dong. Time pa na, gwede. Ngano, asam ka, oy. Adiyon sa pasigaw na ko suga. Patay.
Bantay na di. Unsa to nahikapan akong murag gahi? Ha? Wa man day. Say, wa man, uy. Bibibi ko, anay mong kamot. Tabunan pa gina nimo. Kuha, anay mong kamot ba? Ha? Kuha ba? Nga naman day taon. Narao. Sana magan! Sa nang bagan? Naunsa naman tao ng imo. Maram lang di bayuok. Nagpuputang na kagbulitas. Singan taon ako day ba? Kadang, kung sa imo reaction, ganahan ka? Tanawa day. Nindot ka no, bergi biok. Pero gatuyok ang biok, no? Pwede itangtangan rin, de. Tuyok ang biok, pero itangtangan, pwede rin. Testingan na to, be. Okay. Bantay, bitaw di ko makauyon, ha? Sige. Sige, dali, patong na. Dali, Aha. patong na! Sige, okay. Unsa na? Kasi paminaw ni wa. Animal. Tangtangan na, ha? Tangtangan na. Ayaw rin, murag iskut. Dili. Murag biring iskut. Pag-ilisi nagdakong bulitas. Kagkabay, ana imong gipataod nga bulitas. Oo. Ilisi nagbut ka ng bulitas sa biring. Bagas! Dili, Julin. Iilis, Julin, iilis, ana. Kapoy. Ano? Mo na kong problema kay murag nindot man day ayog na ay bulitas. Ang ako sad ba di ba ko madaot ini no? Maayo ka nga ipakuha na lang ning bulitas sa kumbana? Unsa kay maayo? Kasuway mo bulitas sa tibam. Unsa man og kamo ang pasultihon? Doris. Hello, Tibam! Good morning! Good morning ninyo sa Lutupa, no? Sa atong presidente sa senior citizen, si Boy Prahinog. Good morning. Arnold Galiste. Arnold Galiste, atong Kutsal kutsar, Arnold. gabi na si Redin Cabrera. O Nya si ako- JC Baril, atong linapis Baril. Ay ba, salamat kayo. Si Baril, o si Joel de la Peña, o si Ma'am Ima de la Peña. Okay, salamat kayo sa tanan na itong mga kaisunan po. Ako sa pasalamatan si Mama Nisa Anaraido, Anisa Aranaido o si Kapitan Fabian Aranaido. Salamat kayo mo diha sa akong amigo sa diha sa Libaong Paglao Bohol. Thank you kaayo. Unya, salamat po sa tanan na itong mga kaisunan nga namati na ito karon sa mga programa ni Atty. Rufil Banyok. Unya, sa gabi po sa hapon, sa sambunganan, programa ni Ma'am Aida Tampos ug sa Straight to the Point sa evening edition. Salamat kayo. Ate Jen! Kuya Alan, magpasalamat ta permi gyud sa mga mama, sa mga papa, sa mga lolo, sa mga lola, auntie, uncle, sa tanan nga nipalit sa atoang Don Pipi Tablia. Kay taas ang energy, happy ang mga bata. Unya para sa mga dagko para ma-happy sa Don Pepe Dark Chocolate. Unya ugom-ugom kung way lingaw, OBM special og Diamond Yema. Aha. Unya palit kay Crunchy ang Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Okay. Palit mo ha. Thank you kayo. Salamat kayo mga bata. Ay, makalimot ha. Don't Pipi Tablia. Happy yung kay ana. Kay nindot man na nato imnon mga bata. Kung dua ta, maglipay-lipay ta, nindot kay imnon nato ang Don't Pipi Tablia mga bata. The best din kaya na. Unya, sa mga daggo po, atong kanon kung magchat-chata, Paulitos Macaroni Crunch o Tasty Fish Cracker. Unya, ugom sa mo, OBM may special o Diamond Yema may special. Kay ka na magchat-chat sa ta, nindot pang kayo nga tamis-tamis gamay atong baba kay isol kay nang pero drink moderately lang kita ha, di kita palawi. Sa mga tao sa diha sa Happy Mart Luna Kulon Tabunok ug Mandawi nga kanunay namati nato diha sulbad atong krisis sa Happy Mart Luna Kulon Tabunok ug Mandawi. Unya duna pagyutay ida nga mga donut sa atong mga anak kun anha ta mangumpra diha sa Happy Mart. Sa mga tao ni Kuya ni Pipito, Dodong GR Pipito ug Ma'am Shane Pipito sa Bromage Space ni Ma'am Shane nga kanunay naghuwat sa inyo ang mga tawag kay pero intigin mo nga balipay sa ilang mga trabaho sa inyong panimay kung unsaon paglimpyo sa Bromage Space nga gipainom ng Ma'am Shane sa atuang SED Panyawan Coffee Mix ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban the best kaya na nato imnon kontrabando ta. Sa mga tao po ninyo diha Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kaki, Ma'am Casmer Araraw. Good morning nato diha. Labi na gyud sa opisina ni Congressman Ria Gulyas ug sa atong Mayor Samsam Gulyas. Good morning natong tanan diha. Ati Ma'am?
Good morning! Alam niya sa ito ang St. Vincent Hospital, doon diya sa may Abeliana, Mr. Kent Claude Otake. Japanese man iyang papaguro. Dr. Kevin Duinians. Yung manusab, si Jaco Basubas. Good morning kanyo diha. And usa ka bang Taylor, may kakinato mo may tabang na to sa BPI Earl Amisula. Thank you, ma'am. Guard on duties, Julius Arcelias and Lloyd Golfan. Ayun ko makalimutan sa dili baka mo report sa inyong mga trabaho. Sa Celebrity Kojic Beauty Soap, gluta tayo ang papaya extract. Sa Celebrity Kojic Beauty Soap, aduna sa kini mga sangkap nga natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin. Magpabilin ikaw matanon. Kutis artista, kutis porcelana. Sa Celebrity Kojic Beauty Soap. Apan mo tanang laman sa butika para original ang mapalit, ha? Ayaw mo nang naatingali gi-offer diha, ihagad sa imo, barato, ingnon kag original, at tuloy ka mo inquire sa butika para dili ka mailad, ha? Mas maayos sad kung doon kay blackheads or whiteheads or pugis-pugis up katol-katol. Sa Celebrity Kojic Beauty Soap, tanawa, lias ang sudlanan ug naabay silyo nga gitawag og SED marketing, basaha SCED, SED marketing. Thank you. Onya sa ato mga kaisunan po ha. Salamat kanyong tanan sa paggamit sa ato ang number 1 haptas ang SED liniment oil nga tinuod mo tabang na to, tinuod mo ang tagsong panut, pamaol panakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul, kuto sa kabataan, ilikay pagyuta sa dinggi, kun manghaplas ta sa ato ang SED liniment oil nga anara mapalit sa butika, di ba, Dwin? Oh, sabi na ko. Noon na! Sa butika rin kita na makakapalit, mga igara. Karaywa, direkap. Pero naagi Facebook page ang Sid Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalang itayo pang Panyawan Herbal, yun niya makita tanan produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sid Elemental Oil, o Celebrity Beauty Soap, labi ng Panyawan Coffee Mix. Pero kita, kung layo-layo sa tas butika, kay natas kabukiran nagpuyo, pwede rin kita mag-order sa Shopee. Shopee lang para ito sa inyong panimay. Unya magkaigsuunan, kinitoksin, mauni mo daot sa blood cells sa lawas sa tao. Ang blood cells importante tigatod sa oxygen, nutrients, ug tubig sa to ang kalawasan. Hindi ka daot ini, mustiki or mulapot ang atong dugo umaunang makasakit tag cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, tuban pa na to balatian. Busa kinalang minom, yung kag GD, tao ka Herbal Capsule, kay usak kini, kan natural nga detoxifier, natural nga remedy, tigwag tang sa balatian, puno sa nutrients nga mo yung makapaligod sa atong vital organs. Aprobado kini sa FDA registration number FR80715. Busa kung gusto kang mawagtang kanang mga toxin sa imong kalawasan nga mahinungdan sa imong balatian o karon ligon kanunay ang atong vital organs sinum kita matagadlaw og GD Tox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog kay number 1 kining mutangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ati Bam? Asin din nato, Gulya. Atong sinder, Bam, si Inday Doris? Doris, unsa to yung problema? Ang problema ang Doris taon, Ati Bam, kay kuan kanang iyang bana nagpataon man na Nagbulitas. bulitas. Siguro kay gana. Unya. Kinanglan sa padakan pag kita bulitas. Ingon sa tao. Gamay ni. Tao rin nag-Julin. Ha? Tao rin nag-Julin. Mura ka Jackson. Ayaw. Diretso tagpaambit Diretso pambe. Arita sa Genesis 1 verse 26 to 27. Nay bulitas niya? Unya, mingon na usab ang Diyos. Buhato nato ang tao sama sa atong dagway. Sila mga ay magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, o sa tanang ihalas nga mananap. Busa, gibuhat sa Diyos ang tao, lalaki o babae, sama siyang dagway. Karon, ayaw ninyong hilabti ang dili inyong binuhat. Dili ka mo may naghimo. Kung magtanom kag saging, nya akong putlon, Pedro, okay ka? Magtanom kag saging, nya akong putlon, kuha na kong palwa kay iputo sa kusbudbud nga baranghoy. Hindi ko mananghid ni mo, okay na ka. Okay na, basta nila limuton. Basta nila limuton. Unya, kanang puso, makaon man ang puso sa saging. Ay mo barang kilaon, butangan mo ni mo gamayng una. Dili mananghid sa
Dili, akong papa, daghan masagtan ng mga kamunggay. Ang mga silingan nga mga ayok, kay balion man. Kulain na Oh, o sige buhat akong papa, kay pamutol, ay. Puo mo na na. Para mag-aangay ta. Dili ba may? Ako, ginana na ako'y kamunggayan. Pakanon tulog kamunggay pa. Ako'y hatag. Wala dyan na problema. Balik ta. Ang kadtong nga asawa, dili ito mo sugot kay, unsa to, muragi. Bulitas ba? Muragi, dili, primero, wala siya mo sugot kay murag kuno gihubaga, unsa to wala siya kauyon. O muragi ba yun? Karon, nadrugan niya pa, ilisan ko na murag Jolene. Try na to, kung nindot ba? Pag try niya ba? Ilisin Julin. Gamay kay bulitas. May tatuwa pa yung seminar sa Ate Pres. Kaya itong paminaw ng side sa babae. Kay laki raman ang bayot ni Aaron. Ano ko paminaw niya ang side? Para na ko, Bam, no? Di na mayo, Bam. Di na mayo. Di na may tao bam oy. Usahan na, ha? Ako, amigo. Di na Gapataod, ana. Cancel. Kuan ba galito iyahang gipataod? Kanang Plastic. plastic. Kaya kanang plastic, mao mo gina itaod. Na-infected ba niya pun, Bam? Nihubag. Ang iya, ha? Di ato, istoryahon na ni. Ang iya, murag, nihubag, nipilit sa iyahang may bugan dapit. Kain na tanawon, murag yung bao. Kanang bao nga. Ang una lang ng gawas bao eh. Lain niya, murag may buot. Tungkol sa bulitas, infected. Nihumbag sa plastic man ka ha. Grabe sa pag-plastic. Oy, sige magtayog, anak. Ato mo na sila magnangnang. Maumba. Hindi mo na diha. Wala labi na dili-limpyo nga kuan. Kato iyahag dito mo sa Gitawag ko sa gwardya. Ako na saban. Na ibulitas. Na. Problema ko, oy. Ano man? Magdagandagan. Salamat ko na natin manok. Kung ako pasulti yun!